Napasakaan og kasong kalapasan sa Article 151 sa Revised Penal Code kung disobedience to agent of person in authority o alarm and scandal ang 7 ka mga individual nga nadakpan sa Lapu-Lapu City Police sa duha ka adlaw nga pagpatuman sa demolition order sa barangay Bankal. Samtang kapolisan mihatag og katin-awan nga nakasubay ang proseso sa nahisgutang demolisyon ug igo lang silang mipatuman sa taha sa pagpatuman ug kahapsay ug kalinaw sa maong lugar. Ani ang report ni Luan Mayrondina. Okay raw sa magbuhat sa mga bagay mabuti na kami. Pwede na nakuhutod. Pasado alas 9 kaganihang buntag, gipaubos na sa inquest proceedings sila si Kiel Galon, Howell Villacroses, Bel Cesar Mondihar Noya, Marjun Almoroto ug Devimar Opo. Nasikop ang 5 sa Lapu-Lapu City Police atol sa ikadong adlaw sa pagpatuman sa demolition order sa Sitio Casia, Barangay Bankal. Matod ni Howell Villacroses, ama Sugbo KMU Secretary General nga igo lang silang misuporta sa mga apektadong residente nga nayatakan ang tawhanong katungod. May tag mangibabaw ang katarungan ba nga dili man sayop ang pagbarog sa katungod nato. No ngano gikastigo man ta tungod lang kay naningkamot ang madunggan sa katawhan ang tingog sa nga atong mga yuo. Pagtaon naman ang mga monitor nun, dili na karon. Mga cost-oriented group na nariya karon, isag wala pa ang demolition order is active na sila diha. Una nang napasakaan og susamang kaso kagahapon sila si Crisanto Gabutan ug Julito Pidilion kinsa nasikop niya itong Miyerkules atol sa unang adlaw sa pagpatuman sa demolition order sa dapit. Kagahapon, hingpit na nga na-demolish ang 39 ka mga panimay sa naasoing luna. Sa bigas bahin, gidipinsahan sa Police Regional Office 7 ang lakang sa grupo sa kapolisan sa dakbayan sa Lapu-Lapu subay sa demolition sa Sitio Casia, Barangay Bankal nga misangpot sa kagubot. Sumapa ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spelare nga igo rang gihimo sa mga sakop sa SWAT ang tahas nga gisangon kanila sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw. Napugos pagsikop ang kapolisan sa mga tao nga nahimong babag sa pagpatuman sa Writ of Demolition nga gimando sa korte. Gidugang niini nga nahasubay sa proseso ang demolition diin napahigayo na ang pre-demolition conference nga usa sa mga rekisito sa pagpatuman sa mando sa korte. When there is already a crime that is committed in their presence, wala may laing choice kundi ang pag-enforce sa law. Uban ni Marlon Melgazo o Cleofer Lumayag, Luan Mayrondina, Balitang Bisdak.